Maayong gabi kanatong tanan, labi na sa atong mga kapaglaom nga nagalantaw karon sa ilahang Facebook ug sa YouTube. Maingon man sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilahang radio. Daghan kayong salamat sa inyohang makanunayon nga pagsuporta niining atong ginahimo karon nga programa nga nagauluhan The Endless Truth. Ako usab nga itimbaya ang ato ang church pastor sa Tagum Center, si Pastor Baby Larry Labang, o sa tanan ng mga kaigsuunan nga naglantaw karon, mga kaigsuunan sa Tagum Center. Ako po timbaya ang akong usa ka amigo nga nagatlantaw karon, si Brother Gisrael Madrigal, uban ang iyang pamilya. O sa tanan nga mga kaigsuunan, di na ako mo maisa-isa apan ako nagpanimbaya kaninyo. Salamat sa inyohang pagsubaybay ning ato ang programa. Atong nadunggan gabi mga kaigsuunan, kini usa ka pagpadayon lamang sa topiko ni sa nilabayng gabi. Atong nadunggan ang topiko nga nagauluhan ang cross ni Kristo nakit-an sa templo sa mga Hudiyo. Unsa may buot ipasabot niini mga kaigsuunan nga ang cross ni Kristo nakit-an sa templo sa mga Hudiyo. Now, kung makadungog kitag pulong nga cross, ang moabot sa atong unahuna, mao ang unsaman, ang kaluwasan, ang sakripisyo, ang gugma sa Dios nganhi kanato. Sa unsang paagi nga kini nakita diha sa templo, usa kini ka topiko nga mahinungdanon kaayo, nganuman mga kaigsuonan, kini nagalangkob sa plano sa Dios alang kanatong tanan mahitungod sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ang sanktuaryo mga kaigsuonan gihulagway kini sama sa usa ka command center. Kabalo ko nga ang uban kanato nakahulagway niining gitawag og command center sama pananglitan sa kining weather forecast center. Atong makita ang mga hulagway sa daghan kayo nga monitor aron masubaybayan mga kaigsuonan ang lihok, ang movement o ang update sa maong panahon. Maingon pa sab ni ana ang sanktuaryo mga kaigsuonan, diha ang maong transaksyon nagalangkob mahitungod sa kaluwasan sa tao. Mao na importante kini nga ato kining masabtan ang mahitungod sa sanktuaryo. Ang sanktuaryo usab daw kini usa ka plano, usa ka blueprint sa kaluwasan sa tao. Kung magahisgot kitag blueprint mga kaigsuonan, kini siya usa ka final, usa ka detalyado ug matahom nga plano nga dili na gyud mausab. Maingon man usab ni ana ang plano sa Dios nganhi kanato. Kini nakadetalyado, kini nakaplastar ug matahom gayud. Og final og dili mausab, usa ka bulahan nga mensahe nga atong madunggan niini nga kabihon. Kung kinsa kadtong nakapaminaw, nakabasa sa ato ang devotional morning kaninang buntag, nagahisgot kini sa sanctuary, the pillar of our faith. Ingon usab ni Sister White diha sa evangelism 222 paragraph 1, the correct understanding of the administration of the heavenly sanctuary is the foundation of our faith. Ngano man nga gitawag kinig foundation, kay dinhi nakalangkob tanan ang atong pagtuo, nakaangkla tanan ang atong pagtuo diha kang Kristo. Haom pud kini ang sanctuary, nindot kay ni tun-an og atong palawman. Ngano man muhaom kini diha sa Daniel o sa Revelation nga tagna. Sa sanctuary doctrine mga kaigsuonan, diha nato masabtan og asa nang dapita ang dagan sa atong panahon og unsa na ug asa nang dapita ang atong langitnon nga saserdote nagapunction sa iyang buluhaton ug haom usab sa mga tagna nga nasulat diha sa Daniel o sa Revelation nga niya na kita sa katapusang panahon, maingon man usab ang buluhaton sa atong labong saserdote, anaan na usab sa katapusan. Pagkanindot mga kaigsuonan, niining nga topiko.
Og sa pagpadayon, human nahulog ang tao sa sala. Ang Diyos wala na magpakita sa tao. Apan tungod sa pagtuo, ang tao nagsimba gihapon sa Diyos bisan wala siya makita. Ug ato karon masubay ang kasaysayan sa pagsimba sa tao. Una niini mga kaigsuonan, sa panahon ni Adan, nagsimba sila sa Diyos at tubangan sa altar diin ilang gipatay ang karnero. Ang sanctuary doctrine mga kaigsuonan, didto palang daan sa Garden of Eden nagasugod na kini. Atong mahinumduman nga human nakasala si Adan ug si Eva, ilang gibati ang ilang kahubo. Nagahimo sila ilang mga lakang aron sila matabunan sa ilang mga sala. Apan ang ilang gihimo nga mga lakang mga kaigsuonan wala makapatabon sa ilang sala. Ang Diyos nagahatag kanilang mga pamaagi, pinaagi sa paghalad sa mga karniro, sa mga inosente nga mananap, o pagpaaga sa ilang mga dugo, aron kini magatabon sa ilang mga sala. Mauna nga kini nga doktrina, kini nga pagtulunan, kini nga kamatuoran, dili lamang panahon sa mga Israelahanon, bisan pa man sa unang tao sa kalibutan, kay kini nga hulagway ang sanctuary, gikopya pa, gikan sa original, didto sa langit mga kaigsuonan. Sa pagpadayon, sa panahon usab ni Cain ug ni Abel, sa gihapon sa maong paagi, sila nagasimba pinaagi sa halad sa mga sinunog. Sa panahon usab ni Noe, human sa lunok mga kaigsuonan, walay lain una niya nga gihimo, mao ang unsa, pagsimba sa Dios pinaagi sa paghalad diha sa alaran. Mauna ang pamaagi sa pagsimba, usa sa mga pamaagi sa pagsimba. Ang mga patriarka, si Abraham ug sa mga patriarka, ang nagsimba sa mao nga gihapon ang paghalad sa karnero. So, atong masubay ang kutay sa pamaagi sa pagsimba mga kaigsuonan. O kaha, mga kanding nga ihalad pinaagi sa pagsunog. Ang nangulo niini mao ang amahan sa panimalay, ang mga patriarka. No? Sa una pang panahon, kay usahay kung masayop kita sa pagsabot niini nga pagtulunan mahitungod sa sanktuaryo, nga ang uban nagahuna-huna nga kini panahon lamang sa mga Israelhanon ug wala kitay kalambigitan niini. Kini nga plano mga kaigsuonan, kabahin kita niini nga plano nga nakahanay, nakaplastan ng daan alang kanimo ug kanako sa atong kaluwasan. Sa panahon sa Israelhanon, no, samtang sila nabihag ngadto sa Ehipto sa 430 ka mga katuigan. No? Sa diha nga sila giluwas sa kahibulungan nga paagi sa Dios pinaagi kang Moses. Sa diha nga sila nakagawas sa Ehipto, nahimo silang dako nga nasod. Ug ang Dios nagsugo ngadto kang Moses nga magahimo sila og templo o gambalay alang sa ilahang pagsimba. Mao na nga namugna kini, no? Nga sanctuary, kopya sa original didto sa langit nga gipakita sa Dios ngadto kang Moses. Ang Exodus 28:5 nagingon, nagsugo ang Dios nga maghimo sila og sanctuaryo og templo o simbahan, no? Templo, sanctuaryo og simbahan. Unsa may mga buluhaton nga ginahimo didto sulod sa sanctuaryo matag adlaw. Naay gitawag og daily services o inadlaw nga serbisyo sa sanctuaryo. Unsa may buluhaton sulod sa sanctuaryo sa matag adlaw? Matag adlaw sumala sa Números 28:3 ngadto 4, matag adlaw duha ka karnero ang patyon og ihalad. Ang usa ihalad sa buntag samtang ang usa ihalad sa hapon. Mao kini mga kaigsuonan, no, ang dagway sa sanctuaryo nga gihimo nila. Atong nakita nga ang mga katawhan sa Dios adunay na assign diha sa north, sa south, sa east ug sa west. Apan panahon sa paghalad mga kaigsuonan, ang unang hari 8:29 ug 30, ang mga matinumanon nga mga Israelhanon bisan asa sila inigabot na sa tagna sa paghalad. Sa buntag ug sa kahaponon, muatubang gayud sa sanctuaryo
ug magampo. Naanay nakatakda nga panahon nga sila nakasayod na sila nga niining panahona niining taknaa sila moatubang sa sanctuary aron sa pagampo alang sa paghangyo sa Ginoo sa kapasayloan sa ilang mga sala. Ang Leviticus 4:27 ngadto sa 28 nagakanayon, personal nga halad alang sa ilang sala gawas sa giandam sa saserdote. Gawas sa giihaw sa saserdote alang sa kapasaylohan sa sala. Ang tao nga makasasala usab magabitbit sa usa ka hayop ngadto sa halaran alang sa iyang personal nga kapasayloan sa iyang sala. Mauna nga niadtong panahon na kung ang tao makasasala dayag gayud kay nganuman makita sa katawhan nga kung ikaw nakasala magaguyod ikaw sa inosente nga mananap ug ihalad ngadto sa halaran. Salamat kita karon nga wa na ni sa atong panahon. Dalaygon kayo ang Dios nga niini nga gipakita nga plano sa Dios landong kini lamang sa mas matahom kaayo nga plano sa Dios. Sa susama sa akong giingon kaganina nga ang blueprint usa kini ka plano nga matahom apan aduna pay mas matahom niini nga mao ang aktual nga katumanan sa mao nga plano. Didto gisaysay kun unsaon sa pagpamaagi aron madetalye maanindot kaayo ang mao nga proyekto nga paghimuon sa maong plano. Aniya ang hulagway mga kaigsuonan. Ang giandam nga halad dito sa templo nagsimbolo sa giandam nga halad sa Dios alang sa mga tao. No? Ang halad nagasimbolo kini sa halad ngadto sa Dios alang sa kapasaylohan sa sala sa tao. Ang seremonya sa inadlaw nga halad kanunay kini nga halad adlaw-adlaw, no? Matag adlaw nganuman nagapahinumdum kini nga matag karon og unya matag adlaw sa atong kinabuhi nagapahinumdum lamang kini nga kita makasala diha sa atubangan sa atong Dios. Imagine ninyo mga kaigsuonan kung kini nagapadayon sa atong panahon, ma-short pamanggani ang atong supplier sa pag-supply sa mga mananap nga atong gikonsumo matag adlaw daw unsa pa kaha kun ato kining apilan ug mga halad alang sa atong mga sala. Praise the Lord mga kaigsuonan. Kay kini nga practice, kini nga buluhaton nahimo kini nga natuman diha sa Kalbaryo sa krus. Ang plano nga nakahanay, detalye nga plano nahimong natuman pinaagi sa anak sa Dios nga nagaula sa iyang dugo, nagahalad sa iyang kinabuhi alang kanimo ug kanako sa atong mga kasalanan. Aniya ang pasunod nga buluhaton sa paghalad nga giandam sa Dios. Atong makita ang sequence sa pamaagi sa paghalad. Una niini patyon sa sacerdote ang karnero didto sa dapit sa sanktuaryo nga duol sa altar sa halalan. Nganuman nga gituyo nga ipaunay og ihaw sa makasasala ang karnero kay gusto ipakita kung unsa kang ngilngig ang sala. Abi ninyo ang kinaiya niining karnero kung ihawon. Dili kini magadumili. Magasabmitar kini susama sa gibuhat sa Dios ngadto sa Kalbaryo sa Dios sa cross. Dili palang dugay ni adtong Domingo. Nakasaksi ako sa pag-ihaw sa karnero. Nitalikod ko mga kaigsuonan nganuman kay ako nasayod nga kining karnero kun ihawon muhilak lamang kini. Pipila lamang ka segundo sa akong paglingi, nagabuy-od na ang karniro. Sa walay pagsyagit, sa walay pagkisi-kisi, nakabsan siya sa iyang kinabuhi. Ingon ana kaluoy ang inosente nga karniro. Gusto sa Dios nga mapakita usab sa makasasala ang kangilngig sa sala nga makita niya ang karniro nga gihalad nga inosente magatulo ang luha
magasakripisyo, mamatay alang sa kasalanan sa tao. Ingana mga kaigsunan, gusto sa Dios makita sa makasasala ug makita usab sa makasasala ang sakripisyo, ang pag-anto sa Dios, ang kangilngig sa sala. Ikaduha mga kaigsunan, saluron ang dugo. Human mas salod ang dugo, kini siya pagadalon didto sa atubangan sa labing balaan nga dapit didto sa may kurtina og iwisik-wisik kini sa pari. Atong hinumduman nga kini nga dugo dili kini makapasaylo sa sala sa makasasala. Pinaagi lamang sa atong pagtuo, no? Atong mahinumduman nga kini ilang gihimo uban sa dakong pagtuo nga ang Dios makapasaylo sa ilang sala pinaagi niini nga ilang ginahimo. Walay lain nga makahinlo sa atong sala kundi ang Dios lamang mga kaigsuonan. Bisan pagani hangtod nga dili mahitabo kanang gitawag nga Day of Atonement or Yom Kippur. Diha na mahanabo ang total nga pagpapas sa sala. Before ni ana magkaigsuonan, magapabilin ang record sa makasasala didto sa sanktuaryo. Mao na nga ang makatawhan, ang mga Israelahanon sa unang panahon, alang kanila usa kini ka mahinungdanon, importante nga selebrasyon alang kanila kining gitawag og Yom Kippur kay naman alang kini sa kapasaylohan total nga pagpapas sa ilang mga kasalanan. Sa dili pa mosulod ang saserdote sa templo, sa sanktuaryo, manghunaw una siya. Unsa may buot ipasabot niini? Sa dulang nga nahimutang taliwala sa altar, sa sanktuaryo, sa halaran, sa pultahan sa sanktuaryo. Sa tunga-tunga sa pultahan, sa labing balaan, ug sa halaran, adunay dahay gitawag nga dulang, nga diin makita nato ang tubig. Before mosulod ang pari mga kaigsuonan, maghinaw siya. Unsa may buot ipasabot niini? Kini nga panghunaw sa saserdote nagsimbolo sa paghinlo sa sala. Kay dili man makatubang sa Dios ang makasasala. Mao na nga before mo atubang, musulod ang pari dito sa labing balaan nga dapit magahinlo una siya sa iyang kaugalingon mga kaigsuonan. Mao kini ang hulagway, no? Ang dugo iwisik-wisik diha sa kurtina sa pultahan nga bahin ni anang makita ninyo da sa screen nga daw itom, no? Ang front ni ana mao ang pultahan sa balaan nga dapit. Matahom kayo nga kahalugan sa seremonyas, no? Kung maingon kitag seremonyas mga kaigsuonan, adunay tinuod gayud nga kahulugan niini. Matahom kayo. Nganong matahom? Kay kini nagalangkob sa gugma, nagapaila kini sa kinaiya sa Dios nganhi kanato ang iyahang plano nga nakahanay sa pagluwas kanimo ug kanako. Ngano man nga gikinahanglan ang pag-ula sa dugo. Ngano man nga gikinahanglan. Atong hinumduman nga ang dugo nagasimbolo kini sa kinabuhi. Sumala sa 9:22 sa Hebrehanon, sumala sa kasuguan sa seremonyal o ang seremonyalo. Kung walay pag-ula sa dugo, dili usab mapasaylo ang sala. Mao na nga usa sa requirements alang sa kapasaylohan sa sala, gikinahanglan usab ang pag-ula sa dugo. Apan ania maingon sa usa kadakong contradiction, no? Adunay murag contradiction nga makita da sa Hebrehanon 9:22. Ang Hebrehanon 10:4 nag-ingon ang dugo sa mga mananap nga ilang gihalad dili makakuha sa sala. Nga naman mga kaigsuonan, kay kadtong tanan landong lamang sa tiunay ug tinuod nga dugo nga unya nga ihalad sa Dios nga maulamay bugtong pamaagi nga kita mahinluan sa atong mga sala.
Mao ni mga kaigsuonan. Kung inyong nakita ang salida nga The Passion of Christ, daghan ang nag-react ato. Daghan ang wala makauyon ato tungod kay brutal ra daw kaayo ang pag-execute sa mao nga salida. Apan si Sister White nagaingon nga walay hunahuna, walay mata, walay mga pagbati nga makadescribe sa kasakit sa pag-antos nga giantos sa atong manluluwas diha sa cross. Nganuman kini tungod kay ang ilang seremonya simbolo man lamang sa kamatayon ni Kristo. Dili ang dugo sa mananap. Kay kung ang dugo sa mananap makahinlo pa lamang sa atong mga sala, walay kapuslanan ang kamatayon, walay kapuslanan ang dugo ni Kristo nga giula didto sa cross. Pwede man dayta maluwas sa dugo sa mananap. Walay rason nga manginahanglan pata sa atong manluluwas. Dili ang dugo sa kaniro o kun sa kanding ang makapapa sa ilang sala, kundi ang dugo ni Kristo nga gisimboluhan sa ilang gihalad. Mga kaigsuonan, atong handumon, atong handurawon, di nato kalimtan ang sakripisyo nga gibuhat sa Dios ngadto didto sa Kalbaryo sa cross. Pinaagi sa seremonya sa mga Hudiyo didto sa ilang templo, nakita ng daan ang cross ni Kristo. Ato nang masabtan ang title sa atong pagtuon. Nga didto palang daan sa mga aktibidades, didto palang daan sa mga butang nga makita sulod sa sanktuaryo. Kining tanan nagapunting ngadto balik sa atong manluluwas, nagakahulugan tanan ngadto kang Kristo, nagapunting balik sa sakripisyo, sa gugma sa Dios nganhi kanato, sa kaluwasan nga gitanyag niya nganhi kanato. Mao na nga ang title nagaingon, ang cross ni Kristo nakita sa templo sa mga Hudiyo. Ato ning masabtan, og importante nga ato ning masabtan. Nga naman, ang uban nagasabot nga ang kasuguan maoy gitapos sa Dios didto sa cross. Apan kini nga kamatuoran maoy gitapos sa Dios didto sa cross. Ang mga landong, ang katumanan ni adtong tanan alang sa plano sa kaluwasan, mautoy na hunong atong makita, atong nahibalaan, nga human ang Diyos na bugtuan sa iyang ginhawa, ang tabil sa templo nagisi, nagsimbolo kadto nga napahunong na sa Diyos ang paghalad, nga naman kay ang katumanan ni adtong tanan, mao ang iyang dugo o ang iyang lawas. Ang karnero nga ilang gihalad nagsimbolos kang Kristo, ang dugo sa ilang mahalad nagsimbolos sa dugo ni Kristo. Ang ilang altar nga ginharian sa halad nga sinunog nagsimbolos sa pag-antos ni Kristo. Mga kaigsuonan, mga kapaglaom, karong gabiuna atong nasabtan ang dako nga gugma, ang dako nga plano sa Dios. Ikaw ug ako kabahin niini nga plano sa kaluwasan. Ang Dios nagaantos alang kanimo ug kanako. Dili nato sayangan ang iyahang sakripisyo ngadto sa krus. Atong dawaton ang iyang kaluwasan nga gitanyag kanato nga walay bayad. Pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton, aron dili mahimo ang iyang kawang ang iyang sakripisyo dito sa krus ug sa iyang pagbalik mga kaigsuonan. Ang tanan nga plano nga nakalatid atong madawat ug atong makauban unya ang atong Ginoo. Niana ang iyang gisaad nga langitnon nga Pinoy-anan nga walay katapusan nga kinabuhi. Kung ikaw nagabati ug ikaw nagatuo nga ikaw giluwas sa Dios, pinaagi sa iyahang dugo, ako ikaw awhagon
sa pag-ampo alang sa makanunayon nga giya panabang sa Dios nganhi kanato. Atong iduko ang atong mga ulo. Dalaygon og silimbahon gamhanan namo nga Dios, niini nga taknaa kami malipayon gayud nga nakabati sa imuhang mga pulong sa kamatuoran, ang plano nimo sa kaluwasan sa tao nga dugay nang nakalatid ng daan, nga imong gipahinumdom gikan paman ngadto sa unang tao sa kalibutan nga mao ang among amahan nga si Adan, hangtod sa panahon sa mga Israelhanon ug kanamo niining katapusang panahon, nga ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong kaluoy, imong gipakita pinaagi sa mensahe sa sanktuaryo. Nagaampo ug nagalaom kami Ginoo nga imo kaming tabangan sa pagdawat niini nga agda, nga pinaagi sa among pagtuo diha kanimo, nga pinaagi lamang sa imong dugo, pinaagi lamang sa imong ngalan, among madawat ang kapasaylohan sa among mga sala, ug among masiguro ang kaluwasan sa among kahimtang niini nga kalibutan. Nagaampo kami uban sa kapaglaom karon nga sa imong pagpadayag o Dios, kaming tanan makit-an ug masakpan unta nimo, nga matinud-anon, malaumon nga nagapaabot sa imong pagbalik. Salamat sa imong grasya. Salamat sa imong kaluoy nga sa kanunay nagadagaya nganhi kanamo. Kining tanan among gipasalamatan og lauman nga among pagadawaton sa gamhanan nga ngalan ni Hesus. Amen.